Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Hi guys, maju buntag ni jung tanan padong namin maglakaw. Ambijan sus mama sa kagabi. Ya dani ra man nga to kagijahang mga apo. Dani galatag na kay sa pila pa ta ka oras maabot. Wala kayong oras eh. Pag walay ko anay traffic dali ra mo. Okay. Lakaw na mi, bye-bye ma. Ambijan sa kagabi eh. Okay lang. Agiro ma, paano ng bata? Iko na. Paano laman may nagpakaon ma ba kay wala ba maili? Ito sa mi guys, kita-kita ta dito guys sa Luginsan. Nalugisan man kuno na yung mga ngatuan. Sino to? Uy, lisa no? Siyempre, kumalang dito. Isa kasi mana ko nung di ka na muli og isa kasi mana. Ito sa mi. Magpa-plus ma. DC. Bye-bye. Bantay mo ha. Bye-bye. Kasi katul-katul oh. Bye-bye. Injo sang tita magpakaon ninyo ha. Brownie. Ano nang hirap mga? Binutan brownie. Good eh. Binutan. Anto na mima. Lamping mo. Oo. Turmilo na ni mo binuangan ni mo ang mama. Wala may plate, barya lang to. Dari rami agi ramis gamay nga kuan nagihanan mingaw uda ni ngagihana kay ani majamida ni magagiagi kada adlaw. Unsa may nabilin juhang tunob nabilin. Nagyanan dani ara nang kagamay. Haglit og nasangit dani kuan. Wire. Hi guys, diyan ang gadget ni. Nakita namin. Nag-vlog na. Ang video ko. Na padad ko. Ari daw ka sa tubangan pa. Kaya sa honor ka. Ari lang kas likod gi tapad nila. Ay mo na nadugay. Okay na to? Gusto gamay lang. Okay pa. Oh, hala. Pwede na. Pwede naman na yun. Nangga lagi guys. Pwede niya, day? Dugay, dugay nila nagsiyar. Wala kong natulog. Pwede hamsa mo. Ay mo Si Kuya Rete. Nagmotor. Ah, Ay, nagmotor siya? Ay, okay, kung ako na palitonon, dali ra mo kung na pwede mo na Oo. Ako mapo. Ako, mga apo na. Huyo ah. Na, mga apo. Kaya yan ako dito eh. Totoo na sa kuan. Traffic mo sa mall eh, sa Buloon, katong na ikurbata sa kuha. Ngay trailer na nabalintong, di kagawa, di mak... Lindot po dito, murag sa Mantalungon ba? Murag sa paling-paling. Kuan kaya na siya, day. Kuan din na lang gila siya, day. Na siya pagkanakana anything, day. Namarap, kaya sila yung itaon niya. Ato ulo na to si Ulan. Ikaw ang taguan to niya. Kaya murag lain naman, no? Ngayon, siya. Napanukuan ba? Guys, na nagkita-kita nagajud mis mga kamag-anak ni Ate May. Kadaghan na din tao. Ubay-ubay buhol. Hello. Hi dear. Silan sa dyan. Hi dear. Tujub-tujub lang ini guys. Nakita na po ni. Parang magalaw to ba eh.
na ako nakitan. Samot na to. Kanang halos di na magundag istorya. Sa wakas, nakaabot na ang mga... Ay, yung mamate? Oo. Ubo dito ko taro pre-pre. Huwag lang natin. Kanihara ko mga utana unta. Wah, ikaw? Ikaw, Biyo? Be? Hi. Ang gwapo ni Lanzo. Happy ka? Oo. Na-miss mo ako? Oo. Gimingaw ko na siya na kay ganyan daw ni siya sige pangutan nagasar ako no ko kay sabi ni Jaw di ko kauban. Lang sa minuto na lang na daw. Aon niya rin eh? Mabot mo. Sato dito. Aon niya rin eh gawas ya? Oo, niya na lang na. Ha? Lapas Para na bagadyo kong kamakananay. Dako ko mga ganito tanawon sa kuan. Sa video? Dako ko. Ano yun eh? Gamajon. Lagi dako sa ganito. Matano de pagkas vlog nay? Dako na gabi nagkuan siya. Isang gabi siya. Tanaw po ka. Ikuan sa TV niya. Ipapang ka ni mo lang? sila na niya. O naglasat ka? Wala, susip ko. Kaya maingon. Ay mo na, apil pa na lang? Minto te si babaw no. Bisag payag, wapang itan ka. Hello. Ang baby. Di mo na pagumangkon. Ka-cute mo yan. Itan Java. Si hi ate. Hi. Si hi. Konnichiwa. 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 Paano pogi? Paano pogi? Arigato. Pogi. Pogi. Wa may na. Wa pa buyag ya imo anak murag nailahing kuan ba no? Puro ka ba? Dili lahi gyud anak ko. Lahi na. Wa pa bujag bitaw na. Akong manghuday, nag-vlogger sana. Kato? Ila sa mo daw sig magkita mo sa vlogger. Oh, mataot. Unsay gas ang YouTube gatungi kuan. Unsa to YouTube ni madam? Java. Jobs TV. Dapat mo tagali pa para baby, cute sa mong baby. Happy birthday. Wala sa tanig dito ang 18 ba? Nalamidari guys. Mga kuandra ni ate ta na mga kamag-anak. Happy birthday ate. I'm still Happy 16 pa. Harapang bata ka adyo. 16. Mura na kahang manghud. Maguwang pa kulang taon. Pagka lang kada. Salamat ka adyo ti simong pag-invite na mo ti. Ko marag abigay na ko di ko mo dayon dai. Dayon gajud ko kay. Sige lang pong tanong ni sila. Ay. Kayo. Naman eh. Lang si Kwan eh, si Ate Gigi. Ay, hello te. Wawa Wawa na mo miss mo kay now. Lagi ba pa ka? Wawa ka na. Flawless kayo. O gani, glass skin. Parang ka taliw-ti o gilong. Okay, maugi ko. Ito na, mag-15 na mama na. Magalala ka lan. Kulo ko. May libre pa lang damit. Magalala ka na mag-15 ni Mang May Mami. libre pa lang damit pag maligo.
Kung ato na dito sa katong bila to, imong tanaw, kung kayo imong kuan dito kay ngano na may daghan mga cottage kung anak lang kami na magkaon sa karon kami sa kuan. Namo pug kay ko ano na wala yung swimming pool. Naka mang swimming pool mo sa ko kay kato ara man dako ang babaw. Wala cottage ingon ka? Oo, kay init ba? Baby. Hi. What is your name? Ethan. 13, 14, 15, Istadon, Kata, Nga naman yung mura malagig na tajam ng ijang dani. Hello. Hello, si hi. Lolang ahat. Angkol. Cute sa mong baby, oy. Mga pura ni nanay tanan sa side ni kuya. Ang mga. Oo, kadili ko ay. Na. So, ano? Ano isa kataiya ko ng manghon. Isuot niyo nga natin ni mama. Ako na. Ako ay. Sulat gi agatong pangan gi. Ikaw ako papa. Register. Sige ra ba naging nandika ta mauwa dito ma bisig mauwa ta dito ma. Kay kami mawawon pud. Mga bata pud. Na-advertise na. Adara. Sige na rin mag-video. Nagwa na mga pandan. Hindi matang pa video. Kasi nga Dani? Corbada di Maria. Migas kumama. Ah. Sige ya. Ilang boss. Ano na tanong mo dito? Ano yung bano? Asan niya gisulat mo sa bata? Wala kayo lang inform nga eh. Okay ra mag-video-video. Mani guys kuan Corbada di Maria nami danhi karon. Ang tagiya dani amiga rasad ni nanay. Hugangan ni Ate Ding. Buta yung edad? Ayun ang tag-edad na ay adult. Mani porma sa ilo. Corbada de Maria. Picture ko sa garden. Patang nirag ko di haron dai mutakas mo ko. Moray mo takas ng Patay idaan. nanay. Let's go, Ethan. Ako dyan namin nagtaw dito lang. Sa cottage. Likod-likod sa amin. Dahil mama Kaya mga kaday puno niya. Habang dalagi. Mga dalununggi. Ang kanang imong mga kanang kay ayon kan hadid to dong. Bili lang ako na. Tubig. Ang pagkaon ay yung tanan. Naku, nadala nila yung pagkain. Ay, ibili na eh. Bili lang daw ng pagkaon kay mga gamit lang daw ang isaka. Bilin daw. Dito sa daw. Kita lang naman lagi nila. Ano ba ito? Nice kayo kuan ni guys so view. Dalon lagi.
Sa manjud ay. O, doon na lang ko, no? Swimming pool di ay. Nice kay nindot may lang swimming pool kay di kadyo haom. May lawa diri ya. Sirit na pudo. Ako bit-bit ka niyo banday di. Ana lang yan. Kay bugat. Ilapag diri. Masay masuot. Butang ng cake dito, plaster na. Nagatang kantahan sa ati. Kantahan na to si ate o gatang sayawan. Kantahan ka na mo og sayawan. Gani. Nasdyan siya natin pasayawan. Diyan sa pasayaw, sige yan, pakantahon. Oh. Si Arma siguro na diha. So, pwede. Kurbada di Maria. Sa lalaki, Oh. dong, para lang. Kurbada di Maria guys, namidan hina. Nice ka jud ilahang kuan ng swimming pool. Nice ka jud biyuda ri. Kuwan, niya lang ka ng mawag ka ng kanyon, marag ka ng wana. Ang bida namin niguanan nga na. Pangpang yung siguro niya sa likod ya. O, pampang na. Ano pangpang diri siya. Baba mo tanaman. Hindot nila kay ko ano. Tara day, dara day. Oh, dia. Tara day, ang kuwan day. Kurbada di Maria. Kita pangalan din. Dari dapit no. Ay lang ko ano. Nagdakag tupis day? Ha? Nagdakag tupis? Na ko'y gida pero first time na musuot ato te. Anang magpanmurag magpanti. Tara day. Tara guys, Kurbada di Maria. Nice ka jud sa ibabaw tino. Dito kayo nang paano nila yan. Kapikta na tayo lang yan. Sabi na ka, nanawag na kuya. Hala. Naghana ka kuan lemonsito. Baon ba dalaw niya? Napasili kamunggay. Naghanag kamunggay. Nice ka, Jug. Dargi. Wow. Parang nas Tagaytay tayo ah. Nice ka, Jug. Hala. Lima day sila. Ayun. Nice kay view, Dari. Ay pupo. Kalsada pa rin ko doon. Ha? Kalsada. Oh, kalsada. Mga siguro niya na tanawan ganina. Ha? Kirera mo na lang mo. Be. Kamera? Oh, kita. Kita. Ako malito naman dito Oh. sa danan. Napi kalsada diri lang iya. Oh, mo na pa dong Juan. Isa. Unsa to? Ikaw ma, tapat lang dito. Ni tower glass pa yo ay di. Yung kinubi man. Ayaw ko yan na naan. Ako ano ko to? Kanay sa aslilong kay. Ay, magkuhan na ta diri. Oh, nice. Kalsada man di sa Busti. O gani. Nindot ka jug kuan view. Kuya wasad sa. Oh, awat eh. Kuya ginoo mo si dakon. Ang aton din ang Ma'am niya tang na agian. gian ganina hatang na tanawan. Tapos na ang diri no. Kuya. It's like California. Wala ka California. Yaman yan batrom. Api mo na kung kuha ko ang tubig. Andre. Ang sa mo niya. Diri na si Jijin ma. Silang sulok. Dari rin may ma. Apo ka dagli kwarta daw. Bang ka to? Kung ka sa basta kay dagdag sa jud akong sapatos ganina. Ako magpindot ta sa danang mga gagmay oy. Oh, ta. Muna yung one room ra. Mangita na lang ta dito dai, bibi. Para ninyo din ang kaanday. Mangita lang sa beans. Kung na tayo mo bata-bata ay susunod. Nasa to bata. Karang ubos lang ba? Ma. Di ba naman sila dito sa babaw? Itong ubos ba?
Jacuzzi di ay nagiingon eh. Balik ta guys. Day, ayaw niya, day. Diri sana, day. Ay, pagluo, day. Ha? Papagaling ka mo. Mata kay bagasa ta na ibutang, day. Basig anak na ta ning kilid. Hindi ka guli yung... Ani ta, day, kay relax na taon nga diri, day. Nanong day, ganyan na day taning mga kilid-kilid. Oh, pwede naman doon. Bitaw. Kuhan hinoon, mga ilang tagpong. Ayos yung view. May kasada mo ba? Ha? Asa nila? Init na siya. Ano man? Sila kanindot na kung ano nga dito tangatang sa iyo. Wala naman naging SM. Seaside na? Di dadong. Ito gani kong seaside na, di luyo gani. Lido na. Dili na buwang. Lido na. Bugani, diri ba yata nagatubang? Gani. Toledo dong. Ha? Toledo. Wala ka seaside no. Okay. Tower mo. Tower niya. Ay sa, talikod dito ka. Para dito. Hindot ni Derek kaya nasa view. May dinodani. Sige. Pag may time. Abot. Kuyawa sa nakilid mo. Kanag na yun. Naughty oh. Hindi, marunong. Doble pang niya. Ano pang panapod? Kuyawa, agad ko. Gagiging marunong tungtong naman. Kaya nang likod man ito kay Bato man ito. Ligman mas siguro ni kay Bato man. Sa gaday. Likod man kay Bato man. Di ba alas gaday? Dili man siya kano Bato. Ha? Likod kay Bato. Bato ni gino? kitungtungan no. Bato gikab. Mo ilang karsada bitang paliko-liko kay gisuber siya sa gilid sa bukid. Dito tayo ng dato ka no? Sa first pagdiri na pang na ba? Kanang may kwarta, ganahan mamalit sila mga inani pero kanang mga alang-alang adto sa mga syudad. Oh. Ayay, nakajog na yung ani. Diri tama to. Halinay. Naglibog na sa nanay. Asa niya. Kasi dito adari. Sila ang dito. Ari tanay kay magdug taon dyan ay. Iparking na dito. Bibiyay pa na nanay dito sa... Kasi dyan ka ba nagbiyahe te? Yang akong pagumangkon. Ha, silang duha. Ni uli na po after 4 days siya din ni uli. Ha, dyan nagbalik Ay, ko. nabilin. Napod ni. Oo, wag yun ipaabot mo mahuman ako birthday kay trabaho man gobyerno mo siya na. Ha, Unang kumahalan pa. Giaton sa nanay di ay. Sugda na galing tugtog, nagtugtog no. Ila na marong sound siguro kita lawag pa. mura. Mataas. Yun na nagdadago na karaoke maragin. Mahilig sa music te. Nay, sige lang pa. Nagsakay kabaw. Kaya dili mas anindot maning kanta diri ko. Nang bagay. Nalipay kay ko te si mong bag. Ganahan Ako ko. nang bagay. Ako nang nagamit ko. Usap ko gamaya na po na ng bagay. Wala di bisa ka ko cellphone. Cellphone masod o ka ng kuan. Eyeglass nga na. Oo, lagi mauna pa. Kaya kanin ka, Jijin. Kaya bago ko na ko pinalit. Unyan ko nga, di man din ko gamaya. Magsinsot naman. Magsinsot na. Chinsot is nanay. Wala na dyan. Hindi dito. Ay, hindi ko mala naman ko pambel at kung apo ba. Hindi lang, muna pa kang tabla. Muna kang papel na lang. Hindi na, hipon, muhalid na. Magsim-sim naman. Magsim ka dito daw. Wala tao-tao. Ano, saan po dyan? Talibang mo ng bata. Oo, diha ta magmangwas-was. Ngay ka waswas. Nawal na mag-sunset. Hindi ka pag-sunset. Ay, oo, sunset yung hapon. Hindi raw mag-picture-picture gapon. Ako mana siguro itong maragdi. Kalamiya sa amin lang. Hindi na kamong gabi, magdilag yung tabi. Kalabasa, kalay kulang, kalabasa. Nay, kalabasa si nanay. Talbos. Nagdagan ikaw basa sa mama. Oo. Palit sa Kriyo. Tambo ka rin mas kamong gay. ay, may kamulay na mga ito. Ay, di na vanilla ito. Oo. Marang mag-ay. Adan ko kayo punuhan. Na-cute ni Lance Buyag. Ningaw na po kunin mo Lance. Lagi, may nga maganing ni. Tapos,
Balik na po kaglarga. Kita pa ka mo larga ti. Ano sa di ka balik? August pa. August, pero Do, next month na ba dyan? silag. Balik na sa miss amo ang style ditong lifestyle namin kami na diba? Mingaw. Mingaw tino. Pero busy man sa Pero di naman po makuha ka mingaw kay busy man tino. kuya. Sa kabisi din ako. Ha? Usara jud. Naduha. And wa madayon. Tan ato na tadawon pa kay. Ay, kurang mo kada day mo. Butang sa rin atong jacket ko. Bikang mania. Dari guys, kay lamig view na. O lagi sige na ba tong tawag si kuya. Sus Ginoo bisa Ay, gi picture na to ni kay. kilometro. O lagi. O okay ra. Nada pa man klaro pa man. Kaldero. Na ay special video. Oh, na Hindi ko man siguro niya. Bata. Grapes? Canberry, mo ni ang kanan dito lasati robe. Ay mo na katong sa uslob ma. Canberry. Ah. Hadlok man sa taano oy basi Kuan man ni siya murag tamis nga aslam-aslam. Ibalik puti ana ma. Napol. Nan pa ani ba nga resort nga daghan kita mga prutas. Kanang biglang ano lang ba? Ayay ka jung na kay ngani tino. Kini gair na kay nani basa. Tanin na Oo. magkuan. Lingkod-lingkod. Mo dito na akong pangarap dahil ang probinsya. Gani nindot ka ju. Lang dali makanaw mo loto guys. Pakada magluto. Dari ang pambata. Wara din. Dali ra ko to bo. Langanin kayo sa sultan. Ako pang ipakuan ko ba ipalupan. Oh, sige. Asa dagi ka na nay? Dire ra. Adol ra. Lahi po na eh. Lahi po na eh. Lahi po na eh. Tumod sa ilaw mo. Nasa man bumbahan. Highlands. Aray! Ikot! Tawar ang picture, oh. Meron doang mami, oh. Dol ko dari dol. Wala na di nakadool. Nalajo na. Kawat ka ba? Oh, hikta na lang. Kawata! Dawata. Hindi man ka. Kakuha rin, ha? Oh. Hiktan para di mo lajo. Hikot sa tanan ni Nahita lang sa gilid. Ara mangitan na ko. Ge, saan maghikot, be? Basig di ka kamo mohikot, ha? Mga Boy Scout? Mga Boy Scout sa Amerika? Pinaikot mo ba sa buko pag lasong kay purma? Ano? Eh, na ako buko dito lasong. Ikot. Hindi ka kumaw mo hikot di ay. Ay, taning tao. Amerika eh. Mau mo hikot. Mato po kaya Amerika. Puhon. Pon. Kaya ito ka tungakaw. Napas ka dito nung din na sa ating mingawon. Oy matuwang ka. Oo, ganin mo na tayo naglawid kabayo. Oh. Ikay tigunit ya kay uli mo kam ligo. Kayo mo na gusto mo anak. Ayaw na miss ko na. Ating mainit. Paano mo ba? Sini pwede dong kay honeymoon. Oh, mo. Ano may parko. Lang, wala ko itong ginatubyan. Eh, parang musakas lang itong magtakuyan pag siya. Nga naman ko yung radyo tuki-tuki na butang to Joseph ya. Ako din kata, saka na. Ano na yun ba? Nice patter. Nagtanaw na kita. Nag-enjoy na ba dito? Di ba na milo niya bibutang re? Na, pay Milo. Kasi na makuha mo mga cheat na ka? Ha? Cheat na ka?
Ako dato na lang nagmilon duha sa kuwan. Isa. Kay marag nag ato pa nag sa balay ba? Alamari pwede na lang dayo. Kay marag Kon nga kwan guys, so puso. Ang litson gihuwat pa. Wa pa moabot. Nga ko ang paborito oh. Wow, kalami. Dahin kwan, kalamaris. Nya ipon. Utas. Talogin mo. Balikan. Bulat to na. Sandon. Wato mo mag-stay. Ato ba na? ang litson na niya, kitkinon na nato. Actually, puluhan ka lang. Kaya nang litson na pang kitkinon na nato mga mata. Excuse ako na. Kada Paris dinaron Paris, dali. Lipa din. Dito mong good ni ba na? Patay niya na way tubig. Sayang. Hindi na lang matagin na may tubig. Dili masig mo na ning niabot. Nice avocado. Buhi, bagida! Maratag Miss Universe. Asa ko corona lang. Asa ko ng corona ni ate ah. Parang tanig Miss Universe. Dapat corona, pinipiripir yun. Asa naman dyan corona ya? Sige, babaw. Pagpaibabawan. Sana oh, larang ka sweet. Ilang mo na, Adrio, ikan? Asa? Ang gawas? Ano na kumauna to dito? Mau gede. Di man, nag-deliver mo. Na may kipunaog ng mga ilim nun. Wala, ang alauna ba? Malas dos na ba? Mayroon yung nangako ito. Tay, pero ang kanta di hilig na ko. Minawal lang ko. Jijin Bars. Tingting mo ba tao? Ito? Tingting. Nanagajud ako ano, litson. Na. Sorry kayo dong. Waman maliod tong uban. Kaya kahuwat mas litson. Wala nga dali ka na yung word. Na sorry layo. Gilang ayo ha. Ano mga anong? Handa ko ara ba? Ayaw ko naman. Nga naman nagmura magbaka lagi. Ito baka. Kay mahal baboy ron, hatang tagda. Salamat kayo. Brato baboy ron niya? Dili na daan. Dili kay Garabon. Wa pa yung utsok. Naraman ako may loto. Ay, karapoy mo ko dahi. Lain pa mo loto. Murag gamay ra. Bayad pa mo kagkuhan. Libur mo ka. May ni kay karag din ni kuhan po. Ako na bayo ko na sa puno. Salamat ya, ma'am. Salamat. Salamat po. Happy birthday. Happy birthday Murag to mga artista you. na dati ikaw nila. Oh, paparazzi! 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 Jaba, sa Jaba. Happy birthday, my Ito. Wow, tutulungan sila. Diri ang picture di ma. Ha? Sa Ang dari kanindo taguan kuha. Sorry pag video picture Kasi sige yan, kasi sige yan may kamoda na. lagi. Kaati ni. Kaati. Ari ko dito. Oh, sige. Okay, kanta na mo! Happy birthday to you. Happy birthday! Birthday
Paong. Ay, paong nag-iwa. Duwaan mo na ito sa uban siya. Yay! Wala! Oy, kataling. Proposal ha! Proposal! Proposal yan. Happy birthday, te! Ha? Ito sigma. Suri na gudong bag? Picture sa silang duha pa. 1, 2, 3, smile. Dapat eh. 1, 2, 3, smile. Sige na, upog na. May damay, may dako. Asa mo tong birthday mo? Tinihiwa na. Si ate tayo tadtad. Di ba delikado rin kasi kung ba ka ng salamin? Ang lamisa? Mauwang hiwa. Gibit-bit ng kamot eh. Silang sa emergency. Samad ko ng kuwan. Puting. Ay, pakuha ka na tayo tagay. Kuha na tayo. Sige na, sige na. Nay! Ano ba tibing? Nauwaw siya mahuha lagi. Wala ka nang hiwa lagi. Baka ko iba. Baka nangyawang nga di kami tagiya. Anaya ba? Anaya. Slide siguro to. Kaya mauwamin sila makuha. Wala hiwa. Nahinay lang kay Bildur ba? Nako, pero kay kapkaba no? Ang ilalom ya, murag wala. Ang ilalom sa. Ha? Wala kapkabi ha? Wala nang kapaban kay malupyak. Alina, yakang pa anay. Ay, sa kay konsulot na nang. Ha? Ano, pili ka kapumo? Lato yan, imang to. Sabi mo. Dari lingkod gi. Masih mabok lamisa? Na. Nanay, naman siguro na itong tunganan, no, gitungtong man na. Nanay siya kuhaan ka tong lechon tray. Ikaw, day, dali, day. Sa kuhaan natin sa Florinti ba? Sa Chlorine natin. Kuan mo gud sa nipis ka jug panit. Ini kamu dia. Akong tagaan ang magami. Lami no. Dali nang kuan-kuan. Ilig-ilig. Ikaw gi. Kamu palit ko ani dami ko daghana na dali. Okay, timbangon mo nila tay. Kanar may ako ang Panit Tay, na ate lami. ro bibi kay ni kuhaan ra ba basig mo. Puno na diri. Ah, mo diri tay. may ketchup. Ha? Grabe oh. Be. Ano ba ko ka diri? Da, gamit lagi ng surigaw. Surigaw ba nang ipalit? Kanang sundanga. Ang introduce sa lunch eh. Ha? Una puso. Kana ba si Jawa pa na ning kaunay? Mawaw siguro na siya nay. Hali day. Ani akong gipangita ba? Kana Kanang yang murag kuhaan. Marami nga ni ba? Oh. Hindi ba? Unsa man ang kakamay majuka na yung ita. Sagdi lang namatay. tagag Diet meray na jang diet. kuwam, tagag meray jang kaon. Dahil kuba dahil kuan man na dahil matupla na ni. Nagusog ganit yung kamay kayo. Malutong mo kanay. Mura siyang nanay, hinay dyan pod mo kaon. Yan na.
Matay at Sara diha. Naman dito man. Diya ka. Dinuguan og kuan kanang singana na. Kanang ano, kanang mga tukol ba na, kana. Bulaklak. Lang mo na mo gipangita nga panit lang, imo na gina. Imo na gining panahon. Medyo na dyan na iya. Kana ba alak na to sa buhat og init ba? Salamat sa nag-sponsor. Ang init atong alak ba? Ara dyan ka magawa ni nanay ba? Ganyan. Ang alak lang, mahitan. Halos diyan lang bang subuan. Ma, ikaw na ma. Ikaw na talaga. Na medyo kamay mong mama nay kaya kang ka kuan magawanon. Kanta pod na. Kanta na ibi kay paminaw ko nay. Kumana ka na pakatawa na to. Nay. Kanta ka paminaw ko ba? Kanta na dai. Napagi. Hindi ka daw natatakot. Di siya mo ani dai si. Nadyo ko no. Layo bitaw, layo bitaw. Ano na lang ko no. Samahan mo ng rice. Ay lang na yun. Hindi na ka? Dong, talihog ko royal dong be. Hapit ko to. Apil po ko ge. Kasi mama. Royal pod. Nabrisa. One more pa daw. Pinakitan ko. Unya na tamay dahil. Aso ning dalungan dito nigibigay basi mawala. Karon na bitaw ni. Karon na bitaw ni wala ayan ang birthday. Bitaw. Magdahil. Ha? Kalau ini mama ay. Di mo na mauwi. This is my place. Dapat kantahan mo sa ati ya og paborito ninyong kantaya. Kantahan mo ya ba? Paborito ninyong kanta. Mayang nahunlak mo to yan. Timsong ninyong duha ba? Kita kan muli guys. Para sweet. Kita kang muli ko no. Ano pa kayo mulot dun masangin oy? Asa man tong patungan eh. Atuan na pati usang dinapot na okay. Sabi ko na nato daan ko din mahulog. Saro bitaan Hindi mo mahubugan na sa alak mahubog. sa high blood. Ningkanta na Diyos kuya silang timsong ha. Ipaglalaban ko ating pag-ibig. Ko'y darating. Dapay nabilin di ay. Imo ngiro nay? Magbutang diag plastic na para ana day butang manay. Mga bukag-bukag ba? Dan kaonan. Hala, Da. Pusan lagi da. nami bitaw ni asin nay. Bawala sa kasa, bawala sa bidli. Adara. Asa man nati? Ha? Papanigawas. Amo ning pinalit na hiniwa na? Ako kuan nindot man ni kay wala man niya kama ba ang iyang gipanit anak niya ja human gihiwa-hiwa ko Anak gitibok og panit, gitibok. Kuan mangudog ka nang nay. Nay mayo mo panit ana. Ikaw nay. Pinya. Ha, mapdos.
Nakay-hyper nay. Natatabil na. Duman ka na sila mga hubog nay. Mga tara, sige kanta. Akong bata nga bandungon dahil katungkot ka ng